guys. Di amiro sa liluan guys. Samahan og sa anak ug sa guys. Timog ata ni tinod. Ya. Problema mo ni guys kay way tauran among dramahan guys. Bugatan niya. Guys. Tungod sa demanda sa Boruto mo ka. Asa ko kaping Sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Iluoy na guys. Acto de constitution. Atay. Makakagawa magwalay katapusan na Diyos sa akong magbubuhat, sa akong mamamawi. Tungod sa pagkakatapos ng bayo, sa akong makakagalingon sa akong tibuong ng kaugaling mo. Uto sa akong papawag na gapa ako sa isang bahay na tuwangan. Kung sa nangyayang pasaywa, kung sa nagarahan ng sarap, nakakainin mo sa tibuong ng sinabi. Tingnan mo kinabuhi guys. Kung diso sa area guys, tao big tilon, yung drama mi guys. Ya, ko big hibaw ko si porma. So nitabo ing ani guys. Ang stage karon guys. Tra. Mani mo trabaho guys ha. Kung time nga dito ang stage, dai bati kayo. So karon kita nyo guys. Oh, sakyanan ito. Naglibog bi asa ni tao kita. Yung mga artista ang drama. Artista rin doon ay nagkuhan. Tumaon lagi, ang gihimo nila. Simo ng stage sakyanan. Jadi surah sa pagkaon mo. So kita mo ni pagi guys. So. Kirlahan na ni. Pero mag-uwan nyo, okay kayo, tigil basa. Pati sura para na mo nga magtaon yung tilon, magdrama mi. Eh di mo pwede sabi magdrama guys kung wait tilon yung taon. So sa misyon trabaho nga, taon tilon. Labi mo tayo, hindi ka pwede dito artista, tigtaon itong tilon. Okay, pero so, sa mga trabaho guys, kung mag-drama mi, mag-sit up daan dito. Kung saan lang yung trabaho guys, sa kuda drama, kung na lang, yan yan may, tawad yung tilon. Pagpili ako mahibulan. Sa kanunay nga mapagulibong pa, pagpili pag-alaga sa ito po ito. Kung kasi mo man... Tao sa tilon kayo, di pa man magkasugod kayo, nangajit mo siya. So, bunita ay pag-yun ang sitwasyon mo, basta mo biyahe may guys, doon ay mga panahon, lisod kayo ang among trabaho, lisod kayong area. So, nang inutok sa gini, pag sa pag-sit up na mo. Mutang na mo kilon ang saka ang sarang tadi. Hey, okay guys, natawag na to ang uban nga tilon no. So pag siguro dire para may bawon to nga para siram ni, abdi siram ni siya guys. So tawag sa tong usa, so usa lang kuwang guys no. May nakuwang gid. Iya, di sa surat yon kay begitu sa tawag guys. Dong. Ya. Nah. Ah. Tawag na. Kami. Kunti ba yan? Kunti. Dahil ko na speaker ba? Sino nag... Ba, kibalik to? Sul ka? Hindi. Ha? Sino ka sul? Ay lang po dito. Oo. Na, wali loy. So, ngaon sa mi guys ha? Hi, Jeffrey. Ngaon sa mi guys, kay tao doon may tuog tilon. Nga, kay tawag doon may ngaon. Ngaon sa mi. Hanya naman tiyoson guys ha? Ini ready na. Kauban. Ikaw tadi, gina. Okay, guys. Gina. Hello guys. Okay. Now mi guy today guys. Kadilaw guys. Thank you. Okay. Kanon siya ganahan. Tejep. Iso lang mo to doon te. Sila. Ngayon ka. Ben, gina Ben. Ay nga ta. Ano kaso mo?
Isoja to Si Aljo Corda. ba di ba? Si Jeffrey Gibonada. Ini kalau bro. Yuk, okay. Okay kayo. Ano? So guys, mana tak sit up guys to. Kita kami naglabangan dire para ma-sit up pinako ni ang Kilon. Para ayan din sa mga drama guys. Uban to dito guys. Uban lagi dis pa guys no. Nya ang microphone ready na. Ano ka microphone? Yan na extra dire dito ang satu paabot guys. Satu paabot. Sound check. Hello, hello. Aduh check guys. Hey. Sound check. Hey. Sound. Check. Five. Sipa ka tong Dong, hello. Hello. Hello ni kita kamay dong nya ganang check. Sound check. Hey. Berbual kamay no? Hey. Boleh bedong atau sa kamay? Check. Hey. Sound check. Hey. Kini kita dong. Sound. Hey. Kuala ang iko. Hey. Sound. Check. Hey. Apa si pasal wajib? Hey. Check. Hey. Check. sila sa gamay paliog. Sila gamay dong. Hey. Check mic. Hey. Sound. Hey. Check. Ini okay na siya. Sa tunga na. Ini tunga. Hey. Kini. Sige gamay dong. Sound. Okay. Ya. Okay, may ka na ba yung gabi ko na? Pinalang ka minutos, inyo na masaksyan ang drama gikan sa stasyon DYXP. Drama nga naguluhan, I Love You Pari Pag-ong Haon. Di nyo kinong makita personal ang mga artista sa stasyon DYXP. Din kauban to karon sila si Ariel Magcao, Jeffrey Gabonada, Jenny Haka, Carol Marie Hikaen, Alvin Acorda, Gini Demar, Miss Priscilla Raganas, yung sab si Alan Goliath Acorda. Kaya ato masaw ni atong sponsor karong gabi no na maginaling kamot aron duna kita kalikawan karong gabi na. So pasalamat kadto ni Mr. Romel Ruiz. Nag-sponsor niya din sa stage no atong gibarungan ron. Nindot kayo. Okay. O pasalamat kadto ni Mr. and Mrs. Johnson Mitch Trangia. Mr. and Mrs. Nonito Eden Adriano, Mr. and Mrs. Ricardo Ibali, Mr. and Mrs. Rico Pipito, Mr. and Mrs. Nito Pilapil, Mr. and Mrs. Edwin Cabahog, Mr. and Mrs. Eden Gipiga, Honorable P. Cuyos, Mrs. Rebecca Sugarol, Mr. and Mrs. Rico Riponte, Mr. Niño Cañete, Mrs. Heraclia Limot-Limot, pagkatusap ni Mr. Julius Pepito, o ni Mr. and Mrs. Ruel Suol Tiham, Honorable Julian Coyos, Mrs. Billy Jen Hogalbot, Mrs. Ima Pihan, Mr. and Mrs. John Uyaw, Mr. Sami, Mr. and Mrs. Francis Rapal, Mr. and Mrs. Marlene Suko, Mr. and Mrs. Lisa Rinis, Mr. and Mrs. Antonina Fernandez, o ni Mrs. Jubit Laurente, at usap ni Miss Marilyn Ibali, o ni Mr. and Mrs. Dines Pinkian, Mr. Joel Cadivas, Mr. and Mrs. Ruel Vilen Ibali, o kato ni Mr. and Mrs. Philip Sina, o ni Joy Gadiana Sina, o katapusan ni Mary Claire Oliver. So standard na gana alam sa drama I Love You Pari Pag-ong. Mahal namin mga tagapakinig dito sa Cebu. Noon